Usa sa gidayo ato sa Semana Santa sa Davao City mao ang nindot nga Majestic Peak. Ang lugar nindot adtuan aron mamalandong ug magmuni-muni. Atong suruyon sa report ni John D. Esteban. Paraiso sa maanindot nga talanahon ang imuhang masaksihan sa Majestic Peak sa Barangay Marahan, Marilog District, Davao City. Apan labaw pa sa nindot nga makita mao ang pagpalig-on sa lawom nga pagtuo. Usa kini ka religious site. Ilabi na ngadto sa mga deboto nga buot hinumdumon ang sakripisyo ni Hesukristo. Dunay nakalatag nga 14 Stations of the Cross, ang tradisyonal nga debosyon sa mga Katoliko nga nagpakita sa mga yugto sa pagpakasakit ug pagkamatay ni Jesus. Sa unang mga tikang sa tungasunong agianan, mao ang unang istasyon, ang chapel. Sa padayon nga pagsaka, mao ang talan-awon sa mga klase-klase sa mga maanyag nga mga buwak. Napalibutan ang lugar og pine trees. Mabati ang bugnawng kuyuhoy nga daw anaa ka sa Bagyo. Makatagbaw sa imuhang pananaw ang madanihong lunhawng kabukiran. Duna sa mga Ifugao-inspired houses. Ang lugar, dunay gilapdon nga 2.8 hectares. Naay 50 pesos nga entrance fee nga gamiton alang sa pagtukod sa San Miguel Parish. Ito yung place na napakatamimik at medyo, hindi lang medyo, ma-feel mo talaga ang suffering ng ating Panginoong Jesus. For me, it's a sign of a small sacrifice for the love of God, and of course, reflection this Semana Santa. Kapin 500 steps o tikang ang kinahanglan ay makaabot sa Majestic Peak. Human ang taas-taas nga pagbaklay, naabot na gyud nato ang 14th station. Musugat kanimo ang dako nga krus ug ang labihang kanindot nga talan-awon sa Marilog District. Nindot nga lugar aron mamalandong magpahulay sa kahilom ug kalinaw. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.